Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Hi. Pindag to. Mayong buntag ka natong tanan. Ako di ay si Haring Giovanni Chulugo Chiares. No? Ang kaisuunan niya nakakailangan ako, ila kong gitawag og Haring Banjo. No? Dito gid ko sa Negros Oriental na tao. Then, giasahin po ko ni mahal na Haring Philemon Oriang Bonanza sa Region 7. Kanang Region 7 sa inyong alang sa inyong kaibalo sa spiritual, lahi sa material o sa spiritual ang division sa region. Ang Region 7 karon sa spiritual mao ang Negros Occidental, Panay Island o whole Panay Island kanang Iloilo, Rojas, Antique o Guimaras Island. Mao na ang Region 7. Diha ko na-assign karon. No? Ako gi-assign ko, no? Dili pa tungod sa mumahal nga magtutudlo nga si Malhari Philemon Oriang Bonanza, dili ako takos nga mutindog dinhi sa inyong atubangan. No? Apan tungod sa iyang kaalam, nagpakatakos kami sa pag-atubang kaninyo kay mo kini ang sugo kanamo ang pagsangyaw sa maayong balita may tungod sa gingharian. Ang sangon kanako nga igsuonan mo kini ang pagbutyag sa ikapito ka kamatuoran. No? Kini kapito kamatuoran gikan sa unom atong na notisya nga kasagaran niini mga pinadayan, no, mga sambingay. Mao nga gikinahanglan niini ang inyong dalungan ug mata sa pagtan-aw niini kay kinahanglan niini ang dako nga kaalam aron mapasabot ug masabot nato ang buot ipasabot kung unsa ang nasulat dinha sa pinadayan. No? Kay duha ka klase ang tao nga mamati sa pulong. No? Ningon dito sa Juan 8:47, ang mamati sa pulong sa Dios, iya sa Dios. Ang katarungan nganong dili kamo iya sa Dios. Unsay rason? Kay kamo wala na mati sa pulong sa Dios. No? Ug mamati sa pulong sa Dios, unsa may gante? Og dili mamati sa pulong sa Dios, unsa puy gante? Og dili mamati ang tao sa pulong sa Dios, sa dihang ipaabot niya ang mga pulong sa kingharian sa Dios dinha sa tao og dili siya maminaw o mamati niini. Mabasa diha sa Mateo 13:19 niingon dinha nga ang dautan mutungha sa iyang atubangan ug musakgaw sa ginapugas diha sulod sa iyang kasing-kasing. No? Apan kadtong mamati na ay reward. Kay niingon diya sa Proverbio 1:23, sa panahon nga ako nagtawag kaninyo, apan kamo wala manumbalin. Sa diyang gibakyaw na ako ang akong kamot, kamo wala magtagat. Apan pag-abot noon niya sa tugmang panahon, nga kamo padadaan na og silot sama sa bagyo, alimpulos og mga kagulanan. O kamo musampit na kanako. O ako dili na sa mutanaw kaninyo. Akong ilingiw ang naungan kaninyo. Unsa naman dayon? No? Mao gana ang disadvantage o advantage sa maminaw. Kay katong maminaw sa pulong sa Dios, sumala pa sa Proverbio 1:33, igabutang niya sa kasiguruan. No? Mabasa sa Proverbio 1:33, palihog basa. Apan bisan kinsa nga mamati kanako magapuyo sa kasiguruhan o magamalinawon nga walay kahadlok sa kadautan. Mao nga mga igsuran mo na hulman sa nako ang inyong mga dalunggan. No? Kaya ang akong ikabutyag karong mga panahon na mao ang pinadayag BCCT Jis, gisambingay kini nga ato mabasa basa. Sila usab mao ang pito ka mga hari nga ang lima kanila nangapuka na. Ang usa mao siya karon ug ang usa wala pa mahiabot.
nga sa mahiyabot na siya kinahanglan magapabilin lamang siya makadyot. Ingon dia ang lima kanila nangamatay na ug ang duha mao siya karon. Kining pito ka ulo gihatagan dayon kini sa ubang mga magsasangyaw ug kahulugan. Ila dayon kining gipangtun-an ug ila kining gipangtudlo ngadto sa ilang mga ginsakpan. Nga kining pito ka mga ulo mao ang pito ka mga dagkong nasud sa Europa. Klaro og tataw kay mga kaigsuunan nga kini nahisulat sa pinadayag 17 Gs mahitabo dinhi sa bagong Jerusalem. No? Wala na dayon laing ikasilili sa nasod sa Pilipinas nga numan. Kaya diyan isulat nga lima kanila nangamatay na. Kanusa ka na nahitabo? Kining lima ka mga ulo mao kini ang lima ka mga pangulo sa atong nasod nga Pilipinas. Matod pa diya sa kasulatan, ang lima kanila nangamatay na. Atong isipon gikan kay Quezon, Rojas, Quirino, Magsaysay, Garcia. Sa lakon nga pagasulti 1, 2, 3, 4, 5. Si Garcia mao ang ikalima ka mga pangulo sa Pilipinas. Dingon ha, ang lima kanila nangamatay na kanusa. Niya ng Hunyo 11, 1971, gipahigayon ang eleksyon sa Constitutional Convention or CONCON. Yan ang higayuna na pili nga nahimong pangulo si Garcia. Pagkasunod adlaw ni adtong eleksyon, gipahigayon dayon ang oath-taking. Sa diyan nagpahigayon ang oath-taking, giatake si Garcia sa heart failure. No? Gikan niya itong mga adlaw, mikabat og tulo ka adlaw sa lakon nga pagkasulti, pagka June 14, 1971. Niining higayuna, namatay dayon si Garcia sa sakit sa kasing-kasing o cardiac arrest. Nianing June 14, 1971, mao kini ang katumanan sa nisulat sa pinadayag 17 Gs. Nga ang lima kanila nangamatay na. Kay kini silang lima nangamatay na. No? Ang duha nagpabilin. Kanya atong higayuna kani siya ang isa mao siya karon ang presidente sa Pilipinas na mao si Ferdinand Marcos. O ang isa wala pa siya moabot kay kini si Magapagal isip successor ni Garcia, ibig say vice president. Dito man isa pasamantalang nanimuyo sa Amerika. Apan nibalik lamang siya diri sa Pilipinas sa makadyot. Sa usa nga rason. No? Kini silang duha dayon ni atong panahona nagtimbayayungay sa pag-ugmat sa nasod sa Pilipinas. Muna dayon kini nga mahung-an ay wala kini nahitabo kini 40 ka tuig gikan gihatagan og kagawasan ang Pilipinas niadtong Hulyo 4, 1946. Kung ato kanang idugang kini nga panghitabo dili pa kini mahuman ang 1986. So klaro kay mga kaigsuonan nga wala na gayoy laing pang ikasalili sa mga panghitabo sa nasod nga Pilipinas. Mao na nga ang Pilipinas gayod ang nakapanubag sa mga naisulat dinha sa mga sambingay sa most especially ni aning pinadayag 17 Gs. So dili na lang nako tason og ang usbon daghang salamat kanatong tanan.